Cheese Grandmasters Wesley Lakip sa Mo-Apil nga GM sa Esports World Cup 2025. Taliwa sa labing dagkong mga pangalan sa kalibutan sa Cheese, pipila ka talento ang nagdala sa digital world. Lakip na si GM Wesley lumad nga Filipino nga naturalized sa American citizen. Doon ay mga nagporma og teams alang sa 2025 Esports World Cup nga gibanabanang matigayon kini karong Hulyo sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang mga GM nga nangapil ning mao nga lakang pinangluhan ni 5-time world champion ug world number 1 Magnus Carlsen sa Norway ug world number 2 Fabiano Caruana sa Italy. Si Wesley kin sa world number 11 na uban nila ni world number 6 sa Nordirbik Abdu sa Turub o Alexander Buternik. Isip mga GM nga manuwa alang sa usa ka Ukrainian club nakarepresentar na ang uban ini nga sports teams sa nagpadayong Chisabol Masters. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B di kapugan sa pagkatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak Armen, tatak IFM Balita.